Hoy, nagunsa mo diha? Ali lang. Kisam na yung giligo. Kisa na yung giligo diha. Awa mga kiat na. Nagligo sila sa teddy bear lang himong kwan. Himo lang iro. Magilingaw ning mga taa. Sabunan pa. Ang teddy bear ilang gipunit kilis karsada ilang giligo. Hoy, mapuwang na. Tugnaon nga ni nagmayo man na. Ayun ang orange nga sabon. Sabon nga ng ate. Manana oy. Nawa na kakurog-kurog naman tao na oy. Luuya na oy. O ana nagkurog-kurog na na pirti. Sus kaluoy ana. Hugasing bugan para mahinlo. Wa na trapuhin na nay, wa na nagkurog-kurog itugnaw na nagmayo, luuya na ay. Siyapuhan pa. Nawa na. Natuwad. Pagiling nga ni mga kakiat ng mga bata mga kakiat na. Giligo gyud ang mga ang teddy bear. Tuslo pas balde. Pinulitan rarbas kilid karsada. Ilang kita bangag ligo. Ilang gipalangoy sa tubig. Mulangoy siya di. Palangoy ya kano. Palangoy ya. Mulangoy di. Mulangoy mo na. Ibutang oh. Nangihi. Kaya gitugnaw mayo. Oy, mana na oy. Ana na gyud, napuwang na na. Nawa na gilumsan. Gilumsan.